What is up guys? What's up sa mga Hisura, mga Chuy, mga Chay? Welcome back to Hisura ko sa YouTube channel. Day 2. Alright, so banig hapon ninyo guys sa among journey to Panglao. Balik ka sa Panglao with the boys. Panglao with the boys. Salamat sa mga pro sa diving guys. Mga beginners pa man, may sa ato lang may sa surface. Wala pa kami license eh, mo license. Ha? Pa rin license. Wala license ay, wala license pero Wala license. mo drive mga ito. Wala pa. So prepare sa mga guys. After rin mga ansa tasan siya. Oh, mga unsa. Kaan sa mga after ani din. Sakay tag pambot pabalik kasag. So tara, let's go. Noong lumindol ng 6.6, nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, Lindol, stop! Umi-stop. Sinigawan ko yung Lindol. Stop! Sabi ko na, stop! Stop agad. Lindol, stop! Umi-stop. Stop, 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 stop. Sabi ko na, stop! Stop, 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 stop. Sabi ko na stop, LOL! Nala, sosyo. So ngita may rental guys para makadto namin dito mag rental og bangka guys. Sabot sa nila dira kay murag pila lang sabot dira. Wala pa silang kasinabot guys.
Paabot sa taga-date lang. Kato se? Pila mo se? Okay ang bangka. Pila ta kabok? Duha ka bangka. Isa lang. Isa lang. Ako man nga bangka. Ah, okay kayo. Okay bangka this. Okay kayo. So tara. Na-settled na. Mga sa may guys. Dito mga noodles ang good. May lain. Noodles na. Mukhaan ka ni sila. May itro. Pero, pamili dito. Ito, mag-order to. Kuhan dito, kaya ito dito. Ako kadag chinilas guys. Oh. Wala. Ang sarap mo. May manghod di. Manghod li tigdala kay may manghod musugo. Trip ba mo? Ha? Ari ni buwan. Ba ko di. Buwan mo ira ni amo na reserve. Ano to lang klaro. Di na tatawa na. Bagat wala mo. Wala to lain mo paustorya na. Ano guys si Mas? Oy, andito na kami sa Bohol. Ay, magpasalamat din ko sa akong mga Bohol niya? may dinay sa Bohol. Ako ano gusto speaker Asa? lalong sa piano na So tara guys. Nahinay ta. Kadong kami dito sa kuan. Asa ka dito? Unsa na nga ano sa isla dito? Balikasag. Signal Balikasag. Signal Balikasag. Kana sound trip ba? Ada release pikas release. Ano ni bang? Ano sa instrument mo? May gitar. Abot na mi guys, ligo-ligo mi diri nga mo dive pud sila. Diving. So, kita di man ta kamo dive. Snorkeling lang ta. Yes, abot na, ligo na. Balik na sa tagka ito man na guys. Kita ba mo dia? Kita na mo dia. Ato na sila ganya. Nya, maganang pa man igod. After ani pagdunggo na to, magbangka pa man ta padulong sa dive site. Or the snorkeling. Oh, dili kini mo Dili pa, dili. kuan dili ihunong dito sa laod. Dili. Parking pa dita. Parking ba? Kita tag parking anang kay no parking man diri. Balik ka sa Tara ang balud si. Gani, laong ka kuan diri. Ano kita na? Kita mura.
auto. Parking sa guys. Diba raw? Dito ko tara sula. Look at the sun! Look at the sun! Dagpo kayo! Mana yung tour guide guys? Mana yung guide ng guys? John Lloyd Cruz. Ako guys, kung gwapo mong ko guys, pero mas gwapo pag yun ako ang kauban. Kuya. Nani? Nani? Chuchuyan na rin guys, daghan din. Let's go! Tara! Yo guys, so ready na kami sa mga snorkeling guys. Ang mga gear, so tara, let's go!
what is up guys? We're back again. Manguli na mi guys, kay manami og dive. Mo dito ang ilalom sa dagat diri sa Panginoon sa Balikasan. Nindot kay ilalom ato dira. Oh, hangsit lang yung luta. Okay kayo. Okay kayo. Dagay sa. So tara, let's go. Ulit ta. I love Balikasan. I love init. So guys, mauto ang Balikasag Island guys. Huli na may guys, po yung malinawon. Sila, mahuli na po ni sila sibugod. Ako uli po ko sa mga barangay. So that's it for me guys. I hope you guys enjoyed this video. And please don't forget to like, comment, share, and subscribe to Hitsura Uncle Sao YouTube channel. And without being said, this is Hitsura Uncle Sao signing off. Peace out.